Hi mga katiktik, magluto mi dirig maruya sa karaang balay. Busa mi magsugod, ako sa ipakita sa inyo ang among karaan nga balay nga gipuy-an sa una. Dire ang mamugna ang tanan. Dire may nagsugod tanan 2020. Lahi na gid kay sala no. Mo ni among sala. Amo na yung sala sa una. Dire man tong portahan nato la. Dire tong portahan tapos abuhan didto. Karon kay Karon siya. nara sala siya, Kwarto ni Lula. kusina. Ang kwarto naman lula sa una mo ni pero Nire ay, ko. nakurang. Mundot ng kusina ng ungkula ka lang. Ano dyan, hawa ang kug-asara ang suka. Mangwinta pagid kung nawala ang suka na rin dito. Asara ang suka lang. Pero isip panguha. Di ara ang abuhan, nga diri ko maguyop-huyop. Ana, diri. Mauni, asa rin magsugangan anid eh. Lumao man ang Nadiri doon na dito. Gibutangan kay kuan kay lutoan ng saging. Oh, kadagan sili di ay, sa kalibutan. Gikambyutan niya. Yan mo rin. Narala. Yang Katong gikabyut, kambyutan niyo. Kusi niya. Oo. Ikod niya bulan. Katong gikapyutan niyo ako bangin ka babugto ang halayan. Oo, Bugto naara, ko rin oo. kinabuhi. Abot man no kita na siya maglakaw. Na magdagan-dagan man og luksuhan ng kutay. Magbugto na usab, bugto ang kinabuhi mo ha. Gara din ka, gara ka. Dapat din siya ko, mo rin makamatay na ako ng piste. Maayo pag maoy patyo na ako na siya. Oo, basta pagdali lang. Eh, pustusan ta kadali, bakit tigbason ta kadayon? Gara ka galing hinuong diharon na. Unsa la pag mabugto ang halayan. Bugto kong kinabuhi. Dili man to. Mas darang panchon. Ningawon ko di ari bitaw. Yan, dili man gid mi nagsugod. Dili magsugod ang among vlog. Ganahan po sila diri kay hilom. Mampun, di pa nga uga man yung buwak. Patay doon siya ng alma. Ay mga katiktik, magsugod na kong panit. Ay magsugod ng maroya. Saging. Mm. Pamaluto. Ang mukhaon ka? Pwede din ala. Pwede rin. Tig yun ni. Yan, ang mukhaon naman siya. Diyan, ito doon. Ang hirap eh. Paano sulitan mo? Ang pagbomba. Sikat. Ano? Mga katik-tik, naghaling na ko. Ang mantika hain naman niya man ni Jay Butang. Kaning
Luwag. Wag ibalik daw tong saon na tong magkakuan kagalayan. Pagana ni gidagan kasi giambak ni. Pagyaw-yaw daw la kung mara ba daw gyapon kuan. Sab. Oh. Nangan sige na magkakaambak-ambak ka ng babugto na sadda. Ba, utrom bugto nga ni na, bugto dyan ay mong ginabuhi. Kaya pala nagmukita ay. Kadagan bud sa saging. Langan ka magamit. Dapat man ilunod. Kabot sa jud. Lalo yung ikon sa adil. Bantay lamang kamo, duhag yun ang YO karon. Way ulo, putlon jako ug gaputol ng alayan. Lokadil. Putlong dong na og. Magkuan na may kakao kay. Mama, wa may kakao. Kino? Tara. Punya na bitil ga. Wala oy, ako may katkat. Ako rin kasi lubog. Tara uban ko. Kibidyohan ta mo. Tara. Blinky. Ay, dali. Ako na nakatatan net. Gay ko wak. So, di ko ako haba no? Katkat ko. Ha? Ay, ako na lakwan. Dali ay. Man ka. Dara raman. Ayun, di na kalabigas. Daot man aga. Kana oh. Daot. Si daot pagi ka kabalo. Puspusa ba? Yo, three. Gabay. Walk. Dia sa ibu saro. Gringge. Alagi gukod. Oh, patay bulak niya. Lagi balik di blinking bulak. Higukod niyang manok. Nalo pilaban di nila. Manok ka. Dapo na ilaban. Hala, patay. Lingki dili. Ayun na kayo magkukulat si Kon. Di ka naman ay. Blinking dili. Lingki dili. Hiktan pa na, hiktan na lang na be. Nagsige ni. Wako! Patay sila dahil. Siya panguha na ninyo ng kakawak ko nga dili man inyo ng tuwad ya. Sunikat-kat dyan. Ano to, naglagubo na lang. Singiti ba? Ayo ra, unta na ay lapinig hugtong pagpaak ng imong naong. Ayo ra, na ay lapinig di hugton pamaak ng imong kalawasan nga igo man hubag ingong lubi kadak nga bunuan. Wak, tama na wak. Ingon ka, tama na. Kay madlong naman ka. Ha? Ilaw na din ako kay na, init ng mantika na subo-subo na. Kanang lata. Kanang lata ba? Pero na din na dito ba? Din na sukar. Saud pa. Tama na. Kani kan hindi pa lagi kuan. Oh. Kani siga man lagi ni. Ipansin yun din kay abot ko rin siyempre. Palabog dito sa ubos sa pansyon. Labas, sinay mangutana kung kinsa si Uncle Jeffrey. Kana si Jeffrey, mana akong anak. Kaning balay iya ni sa unang iya ni balay. Ito na sila sa Davao gibilin sa iyang maguwang sila nagbilin sa balay dito. Mautong pag nabuldo sa mo ang balay dito, diri may muyo ka asa may namuyo, diri may gipapuyo niya. Antod tuig man siguro po may kapin diari. Dili may nag-vlog so good. Diri may magsugod og vlog. So si Uncle Jeffrey, anak na ni Lola guys. Anak lako na si Jeffrey. Sa unang bana. Uy, nadi kay kadong bana. Unang bana. Unsa ba ika? Unang bana lagi. Wa man ko mag-ingon ikaduwa. Kanduwa iba bata gani maadhilos gani na. Unang bana. Nadi kaduha. Lala, awas wako la.
Ibutang isa ninyo. Diri daw wa kinaw isawa. Basin ang tulo dito sa pansin. Ang tuan tigoma ang inyong mga liso. Kilaw ni. Kaya. Oh. Dala pa na dala. Dala. Mapagod lagi. Jugi baga robilya lami kay ni Maruya. Mga katiktik, yung brown na ang kuan. Saging. Hapit na ni baliburi ug asukar. Ya pa baliburi kay. Ka nagdegosyo ta na kanila. Sa una, may pa. sa unta ang naapay ba? Naapay kuan. Bata pa unta, magnegosyo karon. Ug mao magsigi kog tuwad-tuwad ani magsigig ukay. Pagkagabi di na ko kabangon. Kay kanang gani man labak ko pagkagabi pulos. Agoy. Bakod agoy. Agoy. Di ba? Mag-agoy man tanan ini gumang paglaba. Aman ilati anong to Brazil. Sige. Mabukalon man asukar tunga inigburot na anhampay karaw ni saging. Ila singgit na. Luwa na nila. Siya dito magkaroon na. Mata na guro to. Nilago sa pikat. Ulay. Nilagoy. Nilago ba man? Utda masukar la. Tamis tayo. Dami, nunong tamis ba? Nato. Luwak, butang iwak. Tangi dahil luwak. Katag ko. Ikamot bayana ayo na. Tingalig mapasok ka ni mantika sa bigan ta kahadin suyuhon ta karon na. Liya gula. Wa La. What's Nablik magbantik. ini naman tika ano ba? Lalo to na nila. Balot. Naibutang daw na isagon. Samok sa ni siwa kong bata. Ilabay na dito kay makakit sa Flippy. Ate, kung abo di ba sakpan ko. Sakpan mo. Ayang asa ko. Idala ang kana tong naay rehas-rehas dito. Dalaan. Oh, ito sayang. Ano sa mga kuan la? Mitik ay sukar. Sukar mo na. Lain. Ano na gina? Bisakin ana, nagkaasa ka na pita mag-ina man. Na ilunod dito kuan. Asukar na ayaw. Ilunod dito ka rin magpilit haman to. Ang mata ni Lula ba? Sipot. Lunod na. Yuba nila guro. Ihurot bo iana ba? Ana. Chicken siya. Hi mga katiktik, naluto na. Magkaon na siguro ni ako kauban kay kanang uban nagbukad-bukad ng ilang tiyan. Di pa ito nagpuyo ito si ano yan? Ha? La. Yung anak. Ako, yata dito rin na. Taxi.
Kakig tambok si Wak. Kuan tungod lagi sa kuan. Dito lang lang. Dito na lang. Wala na joke. Amayat ng kawak koy. Kiat man. But, una ka lang ha. But, tagal. Oy, kani hindi pa tayo magkakaon kay namin pangunahon nato mga katiktik ni mga apo. No, patag to. Yan sa mong mastorya sa mong maruya lang. Unya unsa may oy kamoy mo desisyon unsa man kamo giganahan mo sa maruyan ako. Inita gani no. Ikaw tagaliti haro hurot ka magani na. No, lami daw. Lami kayo. Naamay tagaliti. May lami. Sa inita. Ha? Ah. Tanggal. Ako lagi na kasi kapila na ka nagkaon 74 na imo nahurot ako wa pa. Nang kagum ko ba? Kob. O kana gipahulom nako kay natagak ng maruyaw ana may lain kay aron maingon sila na ikagaw na dyan 5 minutes ila butang na diya sa kuha mantika og dili na mabukod ng kagaw. Saba kay si Lula sang no? Kay kanang mura magmaestra. Wala. Awa si Wakula. Gimix niya ang Pepsi o Da mga katik-tik maura pod ni siya og katong nagbali sa unang gigsagol ang tinapa og kuan kanang liberty pagkaon ka kanila Murang gitagawa jud makakuan sukad. Kana siya ang kuan juice og ang Pepsi. Pepsi gisagol ni Jawa man siya magkatilaw ko di man madala din si Wako sa Dinisente. Okay. Murag orange. Oh. Mana na po ka? Orange. Ganang naglagot ra ba jud ko nimo ganiha kag gipabomba ta kanahon nilang ko pagbomba si Christine amo bomba naman. Si Gonggong naman mo bomba kay Kisam tayo yung gipanglaban iya ha. Iyahay kinadaganan oy wa ka magkatong gikan dito sa kuta dito karimi hantod diri sa katapusan iya ha. Nita eh. Napay tae na kaging ang short. Ba dia malibang pon nga dili makamao pag uli og tubig. Malibang na siya mula gud dayon pag nakatawa ang tukwaw. Kay tinuod man. Nag-ipis na po siya og kuan ikadusin na iya ka baso. Ambot og asa ka na ibutang ani sa siguro tungol bukad-bukad ba. Bukad siguro na. Unsa lang sa amba bala? Napuno anak na sad. Mura bito na siya ako kanang mananggal nga ulo. Pero basta mukbang la no? Bagay gino siya mukbang la No. sa mga tigog-tingog ba? Mm. Nagpo kay nga tambok. Che! Patay na yan. Patay ng manok. Biblag che! Lupad lang ko. Layuwag inaptan sa manok. Tayo kang Jeffrey og maunang ni Akapermi. Di ba tayo manok lang? Patam link eh. Gukod man. Bukod may kireng. Layuwag. After na natin sa bunji.
Lupad. Tara, balik kini balik. Pag Pepsi, busog na kayo, segunda niyo ako. Tama na, Dil. Sino mag-inom? Iti-ay. Inom na sila. Ano dilo? Inom ka na? Ayaw. Unsa man na? Unsa ba ni? Anduay? Inom ka ni? Ayaw. Hamay imo. Dali ana ram, baso ram kay taga isa 50. Ha? Oh, Diyos. Oh. Kaya kung karta, tiba? Hi mga katik-tik, maura tong among vlog. Hinaot ka malingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye. Blankis. No? Unang-una sa lahat.